Okay, sige. Ngayon tatawarin ko si Father Joel siyang mag-introduce sa kanyang amigo. Okay. Higaan na itong engine clap, then welcome Father Siano. Go! Welcome, Father Siano! So, usbunan ko, dako kayo na itong blessing, ang atong karon nga parish celebration sa ika-30 katuig sa BEC. Yan kita mga membro sa BECs. Muna na yung mga bata, hangtod sa mga tigulang. Na ba yung malation dire? So, din sa atong parokya, sa atong parish BEC Day. Unya kayo nato ang year to celebrate. Nato ng mga Katoliko, Kristiyano, mao man ang misa, ang Eucharistia, mao nga mausap kini ang sentro karon sa ipaambit sa ato ang pinangga dinhi, no, nga magwawali nga murag si San Juan nga magbubunyag aron makonverter tang naay pagka Herodes. So walay paglangan atong paminawon si Father Siano Ubod sa iyang pagpaambit kanato. Salamat, Padre. Salamat, classmate. Unsa may kailan naman muna ako, no? Kisay ako nga. Pilay ako ang edad. Ano sa ako na tao? Kisay akong mama. Kisay akong papa. Diin ko nagpuyo. Wag, gamay na kayo mong libawan. Pero ayan lang na. Di na importante. Ang importante na ako o sa kapari. Muna yung pinaka-importante. Na hantod karon wala pa ko naminyo. Ang importante sa siya. Ang assignment na ko, aron mo paambit ko ninyo, aning inyong panagtigom karon nga about aning celebration sa simbahan kining Santos nga misa, Eucharistia. Unsa man ang Eucharistia? Usa na siya ka kaning hikay ba? Hikay. Banquet. Mga unta. Usa na siya ka meal. Pagkaon. Nya kisa may atong kanon. Lawas ni Kristo. Unsa may atong sudanon? Lawas ni Kristo. Unsa may atong himnon? Lawas gyapon ni Kristo, dugo ni Kristo. Amo na siya. Muratag mga ongo. Kaon tag unod ni Kristo. Kaon sa inom sa tagiyang dugo. Ari nang tingali ko diri sa kubuso. Ito mo ba magkukahulgunon? So na ning senior na ta. Anila ko rin kay dool-dool ra. Ang asa man ko magsugod ani mga buutan man kay mugnaon. Kinsa ninyo'y gustong mamatay karong gabi? Nasa kaman? Nayosa. Diyan duha, tulo. Sige, ikalay una karong gabi, ugma ikaw. Nganong wa man mo mapataas sa inyong kamot nga mamatay karong gabi? Kay di pa mo gustong mamatay. Kay unsa man ang kamatayon? Mohonong ka ginhawa. Di na kakakita, di na kakadungog, di na kakasulti, di na kakalihok. Mao na atong tan-aw sa patay. Na nya unsa may hinungdan nga ang tao mamatay? Duha ra gyud na kaes ang hinungdan nga mamatay ang tao. Grabe nga sala, grabe nga sala, grabe nga saman, grabe nga sakit. Masamad ka, grabe, patay ka. Masakit ka, grabe, patay sa ka. Mo na siya. Patay na yun.
Nya, kanang kaon, unsa may ihatag sa kaon nato? Ah? Mayo kay naibaw mo. Tagaan lagi tag sakitan na. Sige kag kaon. Awa, ibangi mong tuhod manakit. Kay nasubraan sa uric. Usahay kidney failure. Kay giatake na sa diabetes. Ana. Usahay high blood. Kay sige kaon o tambo. Usahay hubag ang atay. Kay sige o kamao din mo. So ang kaon magdepende sa atong gikaon. Kung mukaon kag makapatay, patay ka. Mukaon kag makabuhi, buhi sa ka. Nya kanang atong kanon nga patay na daan, unsa may ikahatag na? Kamatayon. Ang baboy, mukaon rin mong buhi ka baboy. Iko ginang patyon. Manok, patyon gina. Isda, patyon. Ikaon ni mo, pulos na napatay. Ikaw nagkaon, patay sa ka. So, sugod ka ron, ayaw na nagkaan ang patay, kanang buhi. Abutin mo sa inyo, ububa rin ng baboy. Ngano na dahil sa may nagkilita mamatay. Usara gyud kapag kaon ang nias kalibutan nga ang atong gikaon buhi. O kinsa man na? Ang lawas ni Kristo. Na siya. Pero nilihok na na. Inigingos pare, lawas ni Kristo, ulpot-ulpot na. Magkabuang kang sa mura sa siyang patay, uga pag yung kayo. Di ko na ituslo na itong bino. Kay ang kinabuhi man God, ang kinabuhi ba, dili man kaning naginhawa. Di man na mo'y kinabuhi. Ang kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. Nata na, nasumpayan na. Ang naghatag o kinabuhi, ang Espiritu. Kanya, dili na siya makita, di isa na siya mahikap, anha na siya musod sa kanang gikonsagrahan na pan o bino. Nya, inigsod niya diha, wa magliho, wa mausap ang naong, pero ang iyang gahom mo inisod dito. Nga inigkaon ni mo ana, basta tininood ni mo pagkaon, ang mahitabo, tagaan sa kanyang kinabuhi. Ang kinabuhi, di mo na makita. Nakita ni mo sa akong kinabuhi. Wow, wa mo kita sa akong kinabuhi. Ang inyong nakitaan, ang epekto sa akong kinabuhi. Nilihok akong kamot, buhi pa na. Lihok man. Nitabi, buhi pa na. Pero ang kinabuhi, mismo, wa mo kita. Ilingiyay mong tupad, Bing. Ang naunsag naong imong kinabuhi. Pamutan na. Ay, naunsag naong imong kinabuhi. Wow, kayo mo ibawan. Pasabot, ang kinabuhi di ay nga tinudan ay dili makita, pero muipikto niya. Ang sa tinudan ay sa nga kinabuhi dinis kalibutan, duhara na siya kaklase na ay gitawag og Diyos nung kinabuhi na asay yawanon nga kinabuhi. Sa in English, holy life o evil life. Mao na musod na to. Di na na magagad og unsay imong gikaon. Ang nisod nimo. Be, ikaduhang lingi sa imong tupad. Pangutanay na unsa may naani mo ron. Diyos nun o yawanong kinabuhi. Ha? Kay naay panultihon nga nag-ingon sa in English,
We become what we eat. Maliwat ta sa atong gikaon. Sa konsig ka og baboy, ang imo sa naong mana sa sige ka og putpot, ginamos, mura sa lang imong mata o ginamos, mubudlat sa sa mahiyo. Basta maliwat ka sa imong gikaon. So kung ang imong gikaon, Ginoo, unsa man sa nahitabo? Maliwat sa kas Ginoo. Kung ang imong gikaon, ang demonyo, aliwat sa kas demonyo. Unsa man nawa ang demonyo? Lingay mo to ba? Lingay ba? Unsa man siya sa imong tanaw? Demonyo o Ginoo? Ha? Muna nga si Kristo, nagpakatao siya, iyang gigamit ang iyang lawas na mahimong pagkaon. Eucharistia, kay kahibaw siya nga ang pagkaon, maunay pinaka-close, pinaka-intimate nga moment sa atong kinabuhi. Kanabang ma-absorb yun nimo, musud sa imong mga ugat-ugat ang imong gikaon. Musuhot pa. Tanawa ng mga manag-uyab. Unsay una nilang buhaton. O magkita sila. Ha? Mangutanan nila, asa ta mga on. Naon na sila. Maghinungitay ko na sila. Karon na may hinungitay, maginuludway naman. Na may klaro. Pero una gina na kaon, kay mo express man ko ng pagkaon o intimacy, closeness ba? Karon nangaon mo, tanawa, di ba close kay mo? So, ang ibang gamit ni Kristo ang kaon. Yan, isod siya nato. Inikaon nato sa Eucharistia, musod siya nato. Yan, saan man niya pagsod? Doon ay duha ka pultahan ang atong kinabuhi. Ang baba o ang kasing-kasing. Nayusahay mo, agis baba, di mo suod kasing-kasing. Una usay, di gato, lawas ni Kristo, amen. Mana? Lakaw din gato. Pero nasa iuban, inigingong amen. Ni suod Diyos kasing-kasing, agas pangluha usahay. No? Pero pa mo kita nga niagas ang luha pag kuan ako kana ra gyud masakito kanang hapit na mamatay ba. Igungit ningo agas ding luha. Kay wa naman diwasono naman. Pero kana mga batanon, rani, pagdali na nigdawat na lakaw na yun kay mangita na umana ning misa ron uli namin. So, musod siya sa atong bakba, musod siya sa atong kasing-kasing. Unsa man niya pagsuod sa atong bakba, pinaagi sa makita nga pan kanang puti. Nya unsa niya pagsuod sa atong kasing-kasing? Unsa man? Pinaagi sa pagtuo. Faith ba? Nitoo ba mo nga kanang puti nga gihungit ikot sa grahas pare nga ihungit ninyo kanang hostiyas, nitoo ba mo nga Ginoo na? Unsaon pag-prove nga ikaw nitoo? Kaon. Dagamang ni kaon nga wag yapong tuo. Ang nitoo pala nang naitaw ro mingon imnan ni kay muputi imong naon. Motoo ka? Ha? Di, kung motoo ka, imo ginaimnon. Kiskisi imong kilay, di ba? Mubatanon ka. Niya, padlisi na yun. Kolore na imong buhok. Di ba? Di juga tiguang tanaw. Motoo gani ka na, hindi ko man, color na nas buhok. Pasabot, o motoo ta, buhato nato ang iyang isulti. So ang pulong des Ginoo maoy
musod sa kasing-kasing. Ang iyang kanang gitawag og sacramental presence, kanang iyang puti nga paan, mo na musod sa tong baba. Pero ang musod sa tong kasing-kasing, ang iyang pulong. Pagkaon nimo, pasabot, simbolik ni siya, nga ako kang ikaon, kay sundo nako imong pulong. Nakita na mo ng kaslon, kanang kaslon ba? Kinsa din niya ang mga minyo, tasa ka mo. Nakasal mo? Inikasal ninyo, sa inyong buhaton. Huwag sa? Unsa to? Kiss? Ayaw sana. Nanay mga symbols sa kasal. Kanang sing-sing, basic na symbol, sing-sing, o kanang aras. Kinsay na sing-sing niya, be? Taas ang sing-sing. De, sing-sing. Kanang sing-sing, mo na symbol nga gidawat nimo ang imong bana o imong asawa. Kana ba sing-sing? Pero, sa imo ra ng tudlo, imo siyang gidawat. Sa imong kasing-kasing, imo siyang gidawat. Ha? Gidawat. Unsa may timaan nga tinuod jud kang nidawat niya, imong sundon ang iyang mga gusto, ang iyang pulong. Imo na ginang awayon, ako to na lang kasing-sing. Pero ang imong kasing-kasing, wala, nangaway naman ka. Labi na yung imong balikaso. Nganlan pag imong yawa. Pisti ka, yawaan ka. Ana, napatay. Yan mo, tubag sa ito mo sa ikasang panuwaya ka. Ana, tutob na lang mo sing-sing, wala nas kasing-kasing. Daghan na kayo na na. Yan sa may tabo sa inyong kaminyon. Mabungkad. Wa magsilbi ang sing-sing, bisan pagmahalon. Kadaghang mga tao nga nagsingsing, kanalang mga kisa tong famous kayo nga nagbuwag nga Prince, kisa ba? Si Diana, Dominic. katabang nabangga ba? Diana, niya. Kisa to yung bana una? Charles? Yung kabuwag to sila. Pero purti ni Dota ito ilang kasaloy. Si Sharon o si Gabi. Ako kinang panahon, 40 yung ninduta silang kasal. Utoy wedding of the century, of the year. Kaya 40 yung ninduta. Wakabot na po katuig. Buwag na yun. Kaya nga naman, kotobra man sa sing-sing. Kotobras makita, pero wag na nila mabuhat ang dili makita. Ang pulong. Balik kas Ginoo. Dawat kas Ginoo. Lawas ni Kristo. Amen. Nya, mutuman mo sa sugo ni Kristo. Sugo naglingon siya. Kristo pader, mo among dawaton, pero ang pulong sa demonyo mo among sundon. Away epekto. Parihas sa nas pagkaon ba? Imong kanon, aris imong baba. Kanon sa man mo epekto? Sa ugma. Mo epekto ng imong gikaon, basta imong lamyon, imong tunlon ba? Pero imo ra na diri usapon, kay lami man das baba, nya human imong iluwa, wa kini epekto. Kana sa mukha o Ginoo, nga dili mo tuman sa iyang pulong, wa sa nay epekto. Tabla ra nay giluwa nimo. Giluwa ba? So karon, unsa may ihatag sa kinabuhi gikan ni Kristo. Kung ato yung sundon ang iyang magtugnaw. Ato yung sige lang sila. Ato yung sundon ang iyang pulong, matod pa niya ang akong pulong espiritu o kinabuhi. Basta iyang pulong ba espiritu o kinabuhi. Sa ato pa, kung musunod tas pulong sa Ginoo, naatay espiritu
Napagintay kinabuhi. Kinsa dinhi ang dunay espiritu. Tasa ka mo? Kanang wa mo isa, wa na nay espiritu. Kinsa dinhi ang naay kinabuhi. Isa nga po na, kikibaw na mo, espiritu o kinabuhi. Nakaroon, ang espiritu sa Ginoo, na siya gahom. Ngayon sa may gahom sa espiritu, nga dili ka mamatay. Mo na gahom sa espiritu, dili ka mamatay. Mo na ni Kristo ang magtuman sa akong pulong o ang mutuo sa akong pulong o magpuyo nini, dili na gyud mamatay. Nya kung mamatay siya, mabuhi siya balik. Grabe ka no? Sige, ingna imong tupad. Ingna dili na ka mamatay. Kaya ito na ka mo espiritu. Dili na ka mamatay. Na siya. Kinsay mo to nga dili na gyud ka mamatay. Nasa ka mo? Sige. Jote Raman. Kinsay nito nga mamatay ra gyud ka. Nasa ka mo? Mga patyon noon kay mantanan. Ang kinabuhi lagi, dili na makita. Sabi mo, ikaw ito ba di makita? Kanang namatay, dili man na ang kinabuhi, ang lawas na siya. Ang lawas ba? Kanang lawas na, kanang malawas sa imong gigamit ron diha, mamatay na siya, pero di man na mo'y kamatayon. Kaya kinabuhi, waman diha. Ang kinabuhi, wa diha, ang kinabuhi, mubiyaan ng lawasan. Labi na yung maigo nagsamad nga dako, grabing samad o grabe nga sakit. Ako, hapit di ako mamatay. Atong January 25. Kay nagmotorcade me, sa kami nga tos bukid, tuyok sa among kay magkuhan ba, nagpista ming Santo Niño, nya kada gabi human sa misa sa alas 6, mag-motorcade me. Mga 2 ka oras kinang tuyok sa among teritoryo. Ikan diris ubos, ngadto gis bukid, 5 man ka barangay. Nya balik sa simbahan, mga 2 hours. Nya moabot na mo itong kinabukiran kayo, katong kinatumya na gis bungtod, inigbalik na mo dulhog, ang karsada, dulhogon, nya liko-liko, nya na mga pang skilid. Mugbo na kung napangpang, mga ikan nari-ari, at tumatukotog karsada, may na ba? Mugbo nga pangpang. Pero nasa ilaw-law, nga kaning niyang basketball court, dublihog mga katulo, mga na, usay, abot ka to at may kalubihan. Pero, nagkasada, niya gamay. Ang akong driver, kay Kuya Mamis Motorkit, kada na, sige ganana. Ang ako yung i-announce, ingon ko, kuhaan gani mo, kuyo gani mo sa atong motorcade, siguro nga may kondisyon ang inyong sakyanan, motor o 4-wheel. May kondisyon kay idigsaka, lisod, idigdulhog, lisod na sad. Amo na akong sige announce. Pag sa announce na ko atong 25, ingko siguro gyud ang inyong sakyanan mayong kondisyon. So nalimot ko ang ako na driver nag-dehydration na day kay nag-LBM og 2 ka adlaw. Nya iya yung ipunggos og drive. Kasi ka-drive na ko. Nya nasad ko ilaing igagaw nga driver sa ni Kuyog sa dito kay basin ko noong kapuyo na siya, magpapuli siya. Sus karon kay pag abot na ko sa kauras og tunga ang among na biyahe dito na mi atong dulhogon. Tungana na ba padong na balik sa parokya. Ning kalit man nagingon akong driver, "Pader, nalipong man ko." Nagdiha ko sponsit. Nya loyo na mo inuba man. Duhang sponsit siya ug ako, nya loyo na mo 4 ka buok. Nya dito sa backseat do na sa duha. Nya dito ang katong iyang mupuli niya nga driver mo drive. Junjun nangan. Pagingon niya, gadulhong mi ba? Kasunod sa sa katong
gisakyan sa Santo Niño nga sige rosaryo nya kanta o kanamo maluoy kaunta mao magtigit yung pagkanta sa kanang Batubulanis gugma kay na kada humag usa ka rosary pakantahon na sa Batubulanis gugma niingon mo siya pader lipong mangko nako hunong nako John pulis Edgar Mayangan pulis Edgar John ningkalit panuganas Edgar nakuya pa nya gadagan ang sakyanan nya mga kuan na lang mga ingon ani tunga-tunga ning baskitan likuan na ba nya na di ga kontis-kontis mo sa netos mga kapilya iskina diha nay kapilya diha nga kanang gitawag to na mo sitio Kampaso nya do na sila ditoy kanang ganing kapilya ilang ibutang ato yung may likuan diha ang ilang murag altar-altar nga naay Santo Niño nya sige silang sayaw sinulog diri sa daplin sus pag-ana gid sa sakyanan nga wa na muliko ingon ko Edgar break car kupta na ko manubila awa na sa break nga patay na kada bang naguyapan ba wala siya ikuan wala na yung umuy ang lawas ang sakyanan ni dritso ngadto sa likuan niya kay bawo jud ko nang luyo atong katon na likuan kay sige naman kog misa dito pang to ngadto subos pag ana gid sa Innova sa katong tuang ilang altar gilugdo ngadto sa Innova pag lusot yun pag ana gid nga bungkag lang dayong altar ani piyong na lang ko ningon ko mao na ni pag anak yun sa dong kay ninghog na ba ning ana na ba nihog na ning ana na pasabot ang ligid ning ana na padong sa pampang sus pag ko mao na ni may gani kay diri sa ilaw ni kuto murag ni kuto ba yan ni hunong iba mo kanong ni hunong nasangit og laya nga tuod laya nga tuod nga pariha kadako sa akong bagtak nga inana ra sad kataas aw ana tato siya katasunona nya gibanggaan sa dong sa Innova na bali kay gabok naman kay tuod god nga laya nya pagkabali nilahos nga tong sakyanan nya pagka hug sa dong diri nidikit ang kaning ambot ka under chassis sa sakyanan dinhi ani ilaw mo inatukuran niya wa nakalahos kadto ra yung tuon ngay anak kataas mo'y nakapugong sa Innova nga dunay sakay 8 ka tawo usa ang pare diya sa tubangan wala gadungaw na nga tus pangpang nagsige nag-ingon dito sige madiri kami gahuwat na nimo si kamatayan pero wala ko maratol kay sige naman ko ganda man ning kamatayon sige naman ko ingon mamatay ra man kita anak pa ko nako asa na brad dagan na mga tao dito pwede unsa ka nga na may poste nga diri skilid nasud wa nasiyat man sa dool sa poste di ko kaabli diri sa akong kanang gilingkuran kay na may poste na aliman ari ra jud ko agis driver's side yang driver kay namatay man gana man ang unang nanganaog ang diri luyo nya inigaan na to gikuyawa na sa ko ako giana ang handbrake di rin masuk kamaon sa dili gano'n mo siya disingit pa din ang handbrake na akong i-handbrake kaya nilang kuyawan ko nagbutuyo ko gamay ang ligid maduot na mo dito na gini so namanaog ko sa dito wa pa nang hidoy katong ako mga sakay diri wa gini pa din namin naog ha pag sunod na kong ligid wa na may tao diri ako na lang usa dito sulod sige na yung pader, naog na rin, naog. Nako, tayo sa, nagsigo ko na hona, saan na kong pag-naog nga, mura mag, apiki sa kaya nga rin pagtikang. Nisaka to mo sa ka-driver, iyang ipaandar, wak manggisan mo andar, nako, niya kakulong-kulong na ba yung gamot, o kaniron, masipyat kaniron. Ang makambiyada ni, mabanti ka ni, horot kami, kabugan. Nako, Brad, kanaganing, ay nalagpaandar na, Brad, di man mo andar pa rin, nako. Kaya drive pa siya sa kasunod na mo ba, Hilux ang iyang sakyanan, niya nga mo, Innova, kapaandar gito siya, kaya mamaw naman brand. Sus, di siya kapaandar. Kaya karaan ko itong driver, kaya mao di ay, ang kamot sa niya, kapurog na sa inyo. Ato, ako lang siya ipakanaog, pag naog niya, naog lang sa ko, pagtanaw na ko dito na naog ko na ko, gabi tayo na magitinood ang doon, anak.
Wa pa ko ato kulbae. Pero sa dihang nangulik nami, dito na ko sa kong kwarto pagkagabi, paguman, gahigda-higda ko. Ako dyan may man, buto-buto gito nga sa ubos, balitok-balitok. Patay yun niya ito. O na siya ang lawas. Karon igulik ninyo, ay siguro, sakay mamok-motor. O ana, sabod mo, banggaan mo, buhak na inyo mo, patay na yun. Dito mitang Negros, sa Negros, karong bako, katos John, katong driver nga akong gihimong assistant, siya ginakapaandar. Pag naog na nako, nisakay siya, niya iyang ipaandar, nako siguro adyon ha, inigkabyada niyo padogyo atras. Padogyo atras, niya gitabangan og bunlot sa mga tao, moto na rescue gyud ang sakyanan, nabalik nito sa karsada. Niya, sa iyang gipuy-an dito sa Negros, sa iyang asawa, doon na dito'y liko-likuan kayo. Karong bago, nay nahug nga sana pasiruan nga pila to kabog patay murag pila to kabog daghan man to siyang ba to 15 daghang ipatay matod pa ni John kay pirmi man siya moadtos balay sa ipuyan siyang asawa kadto kunong nahulgan mugo ra to sa pampangaamo untang mahulgan. So kung nadayon pa mi ato, wa na jud kuron magtuok dinhi. Og nadayon pa ba? Nya kay wa man ko madayon, basin ka mo moy madayon. Di ba? Wa ta kay wala. Tanawa, unsa inyong reaksyon? Mura dayon mo maiging. Kay nga naman, wa lagi ta kasabot nga kinabuhi di ay wa aning atong lawas. Ang tinuod nga kinabuhi naa sa atong kalag. Kanang kalag, bisag kung saon pa na nimong kulata, di gina mamatay. Sa kung saon pa na nimong pusil, di gina mamatay. Bisag imo pa ng paimnog hilo, di gina mamatay. Unsa may makapatay sa kalag? Dili kayo, hindi ka po namatay kayo. Katawaan na naskalag ang kayo. Kung saan yung kapatay skalag? Ang sala. May bright kayo mga children. Sa ato pa di ay, kaning Eucharistia, kaning atong giselebrate kada misa, maunay pagkaon nga makapalikon nato bato sa sala. Nga di ta makasala. Basta ato ng kanon. Kanon nga dunay pagtuo. Pasabot, pasudlos ba? Pasudlon sa kasing-kasing. Nakaron, unsa may gisulti ni Kristo aron inikaon nato niya musud siya sa atong kasing-kasing. Unsa may una niyang gisulti? Ibaw mo. Wa mo kibaw? Wa? Nangamatay na mo. Nahibaw mo, wa. Daghan mo nahibawan, pero wala mo kibaw kung sa akong gihuna-huna. So ako, para nako, mo ni ang doon ang gisulti ni Kristo para musod gid siya nato. Ingon siya, kalimti ang imong kaugalingon. So inikao nato sa Ginoo, ayaw na paghuna-huna nga ikaw ba, mag-amping pakas imong kaugalingon. Kanang imong gikaon, maunanay mo amping nimo. Kalimti ba imong kaugalingon? So, inikaon nimo, kaon ako Ginoo. I don't care. I don't care about my body. Di ba? Ang Ginoo na mo take charge nimo. Amo na, nigawas nimo simbahan, libakon na yun ka, kadumog na ka ng libak nimo, nganlan na kang patignaw, I don't care. Ano? Igabot mo sa inyo, huwag gilung-up, kaya nagsigilang duwag computer ang imong mga anak, I don't care. Di ba? Tangnaw ni mo, daghang kay labhanan, I don't care. Ako raning labhan, di ba?
Bahala ko ay kaon, manglaba ko. Kasus, pader, o manglaba ka, mo trabaho ka, wa kay kaon, patay nyo ka. I don't care. Diba? Kaya nga naman, wala, gikalimtan na ni mo imong lawas. Sus, pag uli ni mo ang imong bana, hubog mo kay tanan, ikulata man ka, iparong pakas mumbong. I don't care. Diba? Ikaw, anak, imong mama, pwede bang laguta, kay dito kasimbahan, nalangay magkaguli, naamri siya gisugo ni mo, labunon, o doon na pa ipapalit dito, mga muli, ginlantos, magagmayo. I don't care. Di ba? Di ka masuko. Di ka masuko, di ka musukol, di na ka maglagot, nga bisan pag daog-daogon imong lawas, dagbalan imong lawas. Kaya nga naman, ikaon na akong Ginoo. Kung ang Ginoo mo tugot nga iya kong makulata, dili na sagmons Ginoo, pasabot, I don't care. Di ba? Nindot no? So inikuli din nato human nato kaon sa Ginoo, maliwat na tas Ginoo nga dili na kay particular about sa iyang lawas. Wa ganito siya puyanan. Ingon siya kanang mga milo, mga ilaga, naanay lungag, ang mga langgam, naanay salab. Pero ako, wa ko'y kapahulayan. I don't care. I don't care about shelter. I don't care about food. Katubitan dihay 5,000 katao, ang usasad 4,000 katao, laing higayon. Sa 5,000 katao, gutom na kayo, ingos Kristo ato ni pakanon. Sa Lord, 5 ra ni kapan among da. Dadadari. Ang mag-uol magana. May lang nga, na 5. Giyon sa man niya ang 5. Iyang ipikas o ipanghatag. Kay kung siya, ni care pa sa siyang lawas, o sa iyang mga apostolis, may mga kito siya, ayaw ipanghatag. Di pa ginipaigo na to. Pero I don't care. Pikas-pikas, panghatag. Ang sa may resulta, nilihok ang gahom sa kinabuhi, ang gahom sa Holy Spirit. Paglihok na, nakita nila nga, who cares? Who really cares for us? It is the Spirit. It is God. I don't care because God cares. Di ba? Imong kilay, nipis na kayo, I don't care. Imong buhok, giuban na, I don't care. Di ba? Imong naong, galuspad lang, I don't care. Imong naong, lagong kestanan, I don't care. Imong ilong, piyanga kayo, I don't care. Imong apil, galuspad lang, I don't care. Imong height, putod kayo, I don't care. Diba? Imong bilbil, daghan kayo, I don't care. What you kay gasto? Nga naman, because God cares me. Diba? Na diyang nakakompo si King David o Psalm 23. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. I don't care anything. I care only the Word of God. Ang ako lang yung concern, mao ang pag-practice sa gitudlo nining akong gikaon. Unsa may gitudlo sa akong gikaon? Muna na ikaduha. Ingon siya, pasana ang imong cross. Ay, I don't care. Use your care, your cross. Sa imong lawas, inang I don't care. Pero sa imong isikatao, inang I do care you. I care you. Kay matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong isikatao sama sa imong kaugalingon. Kung magsige rin ang kaon sa Ginoo, ang atong care mo transfer gikan sa pag-care sa self adto na ka mo care sa others. Sige, lingay mong tupad. Do you care me?
Do you care me? Mingon sa ka, I don't care. Ayaw na, sayo na siya. Basta imo ganing silingan, ina, I don't care. Pero sa imong self, ina, I don't care. Nga naman, kay og panalitan mo, care ko ninyo. Pila mo ka po? 1, sulo na pa rin. 1, 2, 3, apel ka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 28, 29, 30. Talang 30 ka buo, og mo care ko ninyo. Nya, I don't care about myself. Siguro dyan ko, 10 minus ninyo, 15 ka buo, mo care na ko. Oh, di ba? O nya, ginansi ako. Di ba? Ini-care na ko ninyong 30, mubawasan mo na kong care, perting hayahaya na ko. O nya, mao na nga, o kitang tanan, mo care na ta sa atong community, ang community, mao'y mo care na to, hayahay kay ta. O mao na, nga nagtukod ang BEC. Kaya ang BEC is to form communities who care, or who communities who care for each other, not for themselves. Tudluan ta nga mahimutang Eucharistic community. Tanawa si Kristo, ipikas-pikas. Nga naman, ang iyang lawas, I don't care. Ihawa ni, tamparusan ni, ludin ni, ilansam ni sa cross, I don't care. Hiwa-hiwaan ni, I don't care. Akong dugo, pabahaan ni, I don't care. Ako ginihatag ninyo tanan because I care for you. O na. Sige, lingay mo tupad ko no eh. Inasugod ka ron, pwede na ko nimong ihawon. Gina. Sugod ka ron, ako na kang pakamatyan. Oh, di ba? Musunod na ka sa imong gikaon, kamaon na kang muantos para sa imong isig katao. Dili ka muantos para sa imong kaugalingong kayuhan. Kung nagkaman na ito, kusugin mo antos, mo eskwela yung ko, eskwela mo antuson ko ni, bahalag mo ako'y gikaon, bahalag mo lakaw kong layo kayo, antuson ko ni, magtuon kong maayo, kaharon mo lampos kong eskwela, antuson ko ni. That is for yourself. Di ba? Pero suwayo, ina, magtuon kong maayo, mo eskwela kong maayo, haron i-graduate na ko, matabangan ko ng tadan akong mga silingan. Duta, no? Mangwarta kong maayo, mo trabaho ko, mananom kong maayo, manguma ko, mangisda kong maayo, aron ang akong kita, ihog na ko sa kulikta simbahan. Ano ang mamamalipay? Bati ka siya. Mo-abroad ko, aron makatabang ko sa among mga silingan. Lahiman karon, mo-abroad ko, aron marhawas mis kalisod. Nya, ikahawas kas kalisod, ako dayon ang paliton ang yuta nga mong gipuy-an. Nga karon, squatter rami diha. Nya, inikapalit ka na ko, ana, ako nang patituluhan, ug ako na nang kuralon, ug hinginlan ko ng tanan, nga wa diha makapalit ang yutaan. Ako din ang butangan og private property, no trespassing. Butangan din akong daghang mga iro, aron akong butangan og beware of dogs. Kanya-kanya tayo ng buhay. Sariling sikap. Mga buangon. Dili na mao ang imong gikaon. Si Kristo nga imong gikaon, ang Espiritu ni Kristo dili na mo iyang isulti. Ona, kinahanglan kayo kung mutambong tag misa, kinahanglan tag preparasyon. Prepare yourself kung mutambong kag misa. Siguro angayan ba kang mukaon sa Ginoo? Angayan ka dili. Kanaganing uban, kaon, ig-anas baba, o garis baba, ig-ana, uwa kay baba.
gaugong o kindi. Pasilipitan pagkamay dire. Amen. Sagol pas chewing bang. Nya usay sad kamot sa ihatag na say suwat-suwat nga numero. Ano numero? 12 ba ka to? Hugaw pa kayo makamot. Tapayuban, magsipit pag silpon. Mag-awag-ana ba magsilpon? Amen. Ayaw, preparar. Empty yourself. Unsa may una nimong unsa may una natong i-empty atong kuhaon sa atong kaugalingon. Kuhaan ng sala kay maunay babag. Sala ba? Pananglitan, ikaw anak, tapulan kay kastanan. Pagdayong misa, tambong kang misa, wa pa ka magsakob sa inyo. Wa pa ka maghugas plato. Ang samay mong buhaton, manghugas mo sa ka. Dahil anong sa'yo mga nanghugas? Ingon imong mama ba? Musimba magod ko ma? Wala, kanay sa kong anak. Liwat na siya ni Jesus. Hindi to. Nganong sa'yo mga nang labaday? Ay, namin rin meeting simbahan man. Yung sa'yo karugato kay simba o sako. O na, imbis nga alas 6 mang misa, nya, imbis nga mumata ko alas 5:30, mata ko alas 3, kaya manglaba pa ko, nya haron ing alas 6, makasimba niya, meeting pag-yun. Lutag preparasyon. No? Nganong siksi makikaday? Kuyog merong father ma. Preparar sa gaba. Ulit tao na ba ng pare? Diba? Kasi, uy, mao ka na imong sinuluban mo, kuyog kang pare. Mura magkagbuatong diskuhan. Uy, sayong din mag-ilis din ko nga. Ilis ka. Tato pa, nabagoy mo muna una. Abinin mo kang pare, parehas imong uyab. TTI. Pero kung kumpiyansa ka, posible sa'yo. Lagi kumpiyansa kay naga ni lawas nasa di ka lang. Imong kumpiyansaan ang lawas, o para ba ni mamatay? Pasig-sige nga na imong pare primero, I don't care. Pagkadugayan pa din, usap na imong gigunit-gunitan, nasiksi makay na, I don't care. Patay ka niya. O na, ang pagsunod sa Ginoo, preparasyon, ang pagdawat sa Ginoo, kinahanglan sa tag-preparasyon. Technically speaking, kinahanglan kita why mortal sin. Musimba gani ka, as much as possible, what yung kay mortal sin. Kung sa man ang mortal sin, kinsay makatubag, tagaan na kong 100, narito ulit. Kinsay maka-explain what is mortal sin. 1, 5 ra kay hapa, 2, 3, 4. Alibran. Tayo isang kamo. Ako lagi. Unsa lagi na siya? Dako bitaw, mortal sin ka. Pero unsa mo na siyang sala? Ay, may isa pag yan. Kana, ali. Dool, ali. Ako pag yan. Dool mo. Ali mo ba? Sa tubangan ba? Dari ba? Tulog ka po. Laki, duha ka babae. Dari. Tulo lang, 4 di 5. Anong pito ba niya? Bantay din mo katubag. Kamu mo muhatag na ko, bantay lang yun. Sige. Unahon na to na yung pa-explain unsa ng mortal sin. Ready? Ikaw din unay. Akong sala. Sin. Tungod sa sala. Tungod sa sala, mo na yung mortal sin. Ay, klaro. Kali-kali sa kanada pa minahon. Asa ng mortal sin? Kanang ayaw pagpatay. Then ayaw paghimuog. Kanang dili itugot sa Ginoo. Ayaw himuan na. Kaya mo na yung mga mortal sin. Kanang pagpatay, mortal sin na. Sige. Asa ng mortal sin? Pagyan po ito'y klaro. It is the separation of man from God. Iyay. Muraman ni teologya. Separation. From God. Sige. Katong iyan, isamot kaway klaro. Okay, kariyan sa. Ay, sa mo maglakaw. Isa mo kayo. Ibo, Brad. Dili magbuhat og kanang sample pads kanang magpatay ka sa katawo.
O kanang di po ka magdaot sa katawo kay mo na siya mortal sin para sa kuha. Oh, ito dugang lawak ito imo na. Ang pagmuyon kang mortal sin, kaya doon na siya 3 conditions na masunod katong grave matter, katong disobey na to ang 10 commandments. Dan ang ikaduha, kanang full knowledge na nasayon to sa sala. Dan ang ikatulo, deliberate consent nga bis kabalot nga bukat na sala atong gibugat. Kana may klaro-klaro. Kamu tolo diri mo kapumuy mga klaro diri mo. Diri mo tolo. Sige, tagaan ta mo tag 100. Ipliti sa balhabal. Aron ni kakras, madritso mo og ka espiritu. Sige na. Na. Ya, karin ko ang nakatubag og arang-arang 300 mo. Wanay mo sunod ha. Ang kanang sala, tanang sala, pulos ginang sala, gamay o dako. Pero mahimong mortal sin, pasabot, ikamatay nga sala ba, mortal sin. Kanang sala nga makapa-imperno, makamatay. Nya kano sa mga mahitabo, kung ang sala, katong ingon ni Brad, imo gyong gituyuan. Nabang nahibaw jud ka ba masala pero imo gyung gituyuan. Nya ikaduha dako siya og kadaot grave impact to faith, to love, and to life. Kana bang ang iyang impact ba sa pagtuo, sa kinabuhi o sa gugma? Grabe kayo. Example, lagot kong Father Joel, giplanuhan akong hiluan. Nagpalit yung kong hilo, niya ako siyang isuot-suot. Aron mukaon siya sa hilo. Ako ginang giplano. Karon, namatay kay Father Joel. Ang sa may impact, at sa kinabuhi, great impact kay namatay ang kinabuhi. Niya sa gugma, porting grabiha kay ipatay gid nako ang akong amigo. Sa pagtuo gipatay nako ang pare. Porting grabiha. Nya nganong ako man ang gibuhat kay iyang gipamabdusan ang akong uyab. Di ba inala ba? Abot lagi sa una na mo maimpirno. Pero wala siya. Ang impact ba mortal sin. So siguro agyon nga wa ka mag-create og dakong damage ngadto sa pagtuo sa atong kinabuhi o sa gugma. Kay ang gugma, the greatest commandment, ang faith is our union with God, and in life is God Himself. Ingos Ginoo, I am the life. Muna, pananglitan, nakatamparos kas imong anak. Ang sama na, mortal o venial sin? Okay, kung iba, masinupaton kay siya, ingong ayaw atos diskuhan, ningadto gis diskuhan. Nya pag-uli, luspan na kayo kay nisuot sa saguno yan. Ana, ang natamparos ni mo, kalitan ka isipinahan. Ang sama na, venial o mortal? Depende. Depende. O imo kitong giplano, imo yung gipalakot o may imong kaugalingon, kaya para yung ka makatamparos, siyempre mortal. Diya, pagtamparos ni mo si imong anak, ang imong anak, naghilak in tao, nangayong pasaylo, ma, pasaylo alam ko ma, kasadyo ko ma, imo pag yung kitamparos, mahimo na mortal. Niya, pagtamparos ni mo si imong anak, nilihay man siya, naigo mas lansang diri, natusok man, niya, namatay. Awan na, katong imong pagtamparos, mortal to. Niya ilaing pagtamparos, pag-uli sa imong anak, gikagnisko, niya, kuyong pag-iskuyab, suot hagunuyan, niya, pag-uli, luspad na kayo, ningon ikaw, nanong gibuhat paninimo, dahil,
Di ba giingnan ti ka, ayaw pagsikuyo ka na imong uyab, kay magpahintaw mo'y kasal dayo, ay pagkumpiyansa, ada ato o magkain, kaya mapili mo na, anak ni mo ang naong, ayaw kong tubag-tubag ang inana, ha? Masaw na, binyal, mortal. Kana mo'y binyal. Nya pag human ni mong tamparos, nihilak dayon ka, susday, pasaylo akong nakatamparos ko ni mo. Anak, laab ginti ka. Hindi mo mga anak, lapis diha ka, inataya ka niya. Kaya yung mga anak, iyawaan naman. Tuan niya ang mortal sin. Naani mo ang binyal. So kung manimba mong duha, ang anak, kung gusto siya mong preparar, mubalik ito sa siyang mama, ma, sa ilo akong nakapamalikas ko ni mo, ma. Anak, nawa na, mo binyal na to. Yan ka ng binyal sin, inig-ampo na to sa kanang moingon ta, Ginoo kaloy kami, kanang igsugod sa misa ba? Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Mapapas diha ang tanang venial sins? Oh, ano mong to? Papas ay, mabita na, inigingon mo, akong sala, akong sala. O imo ginang papason, imo ginang angkonon, ay pamasangil nga akong sala, iyasang sala, iyasang sala, iyasang sala. Ayaw, ako lagi na, akong sala. Isintag linimpiyuhay ta. Muna, sugdan gina ang misa, na ginang gitawag o act of contrition o kanang penitential rite. Kana bang maghinulsulta, ang tanang venial sins mapapas. Muna, usay sa nasa na sobraan ka, kusog mo limpyo, kukuron yung kumanto sa sakristi. Pakupisal ako. Ngano man, ako isapon. Unya na lang, hindi ko mas may sakit padong ako. Ang sama imong sa, padir na kapamalikas, padir na kung nahulas, kung law ay padir, mora to padir. No sama imong last to piso, gahapon. Kaya biyan ni mong taparos. Pag-iyon akong kaibigan ni Muntang Paruson, diyan na sa ito na akong mortal sin. Ako masan ako dayon na. Di bitaw, wa siya kahibao, nakatuling niyang nakapamalika siya, kung nakahuna-huna siya glaway, venial sin. Niya pwede rin na mapapas, ining act of contrition or penitential rite. Nagakumpisal ako sa Diyos, makagawang sa tanan. O saan may kapuslangan na na? Muna, kung musimba ganita, kinahanglan makaabot yun ka inigsugod sa misa. Kaya di man ka o di ka kaabot, unsaon mayanin mo paghimo sa penitential rite. Wa ka kapanglimpyo, mura kang nikaon nga hugaw o kamot. Di ba mga Hudiyo sa una sila mukaon, manglimpyo sa kamot. Karon kita sa misa, ang panglimpyo sa atong kalang, ang panglimpyo sa atong lawas, himuon sa penitential rite. Muna, musimba gani mo siguro agyon nga inigsugod sa panguros sa pari, nakaapil ka. Wa gani ka kaapil, di na kay kalimpyo. Labi na yung adto ka mo simba, hapit nating kalawat. Ya ika pag-iunang mo kalawat. Inigungin. Guru sa yung ganit-dali ba na ito? Luhod ka diyon, barog na yun, wapag ganit mo ingon pali, dadaan kalina, wapag ingon nga magampo kita, barog lang sa dayon, bubabay pa. Naiking hapakos chalice. Wakasabot ba? Wakasabot. O sa ng misa. Sa pangandam, sa doon natay remote preparation, nasa immediate preparation. Nya sa may remote preparation, kadtong mga days, hours before sa misa, limpyohin na ang imong mga sala. Ana, muna ingos Kristo, inig-adto nimo sa misa, inighalad nimo sa misa, makahinumdom ka nga naay nasilo nimo o naasa kay nasiluan. Biyai usa nang imong halad, uli usa dito, pakiguli usa sa imong nasiluan, o diya balik nganhi o madawat na nang imong misa. Unsa man panguli sa inyo? Pras karon magmisa ta, may ko naamoy nasiluan, panguli sa mo. Kurot mo panguli.
Nya pag-uli nimo, wa man sa dito sa inyo kay nilakawan. Adi nakakasimba. Ang gipasabot ana kay espiritu man na, kasing-kasing man na, hinumdumiho sa imong kasing-kasing, kinsay imong nasiluan, kinsay mga tao nga imong napasakitan. Unya, diha sa imong kasing-kasing, pakig-uli nila. Mananglitan ron, asawa ka, nakasakop ka sa imong banang nangabit. Pagsimba nimo bugat kay imong gibati, Lord, kapatyunon kay kuha ning animal. Ako ning classmate sa unang buwang-buwang dako nabiyuda naman eh. Ano mo sa ning gibirahan man sa kong bana. Magigat-igat mo sa kuning animal dako. Ana ka ba daghang ka kalakot niya. Ana, karon kay nisimba man ka. Nya liktor pa gyud ka. Unsa may imong buhaton aron maayo ang imong pagkasimba. Madawat imong Ginoo. Angayan kang mudawat sa Ginoo. Sa imong kasing-kasing baliki siya. Ingna Lord, pasayloon ko na ning kabit sa akong bana. Bisag magpadayon sila sa ilang relasyon, di na ginako sila kasukan, ako na silang higugmao. 70 times 7, ako na silang pasayloon. Nya agas din may imong luha. Nya may ngon ka, Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. May ngon na Ginoo, pwede na kamo kalawat. Ikaw magkalawat, igdayon imong linya, nagkatapan mamusiyang kabit. Gadungan ngayon, lawas ni Kristo, ayay, pera ka niya. Ngayon na, amen. Di ba? Apil na to siya. Wala man ka maglagot. Pero mo ayon lawas ni Kristo, kapasiplat ka sa kabit, yas tupad na mo, panuway na kwet. Amen. Way ayo yung magsimba. So, importante kayo makita manglimpyo, manghugas, o naana sa penitential right. Pero ay kabala ka, in kaso naliit yung gas penitential right, don't worry. Napay sunod na. Kano sa man? Ha? Kano sa man ka maka limpyo-limpyo sa imong sa bisa kang kasugod ng misa na sa mga misa pa. Ari na sa kasa? I believe in God. Diba? May nga manila, atong ipadayag ang atong pagtuon, nagatuwa ko sa Diyos Amahan. Ana na sa ka? Ana, imo na sa na dito isurinder. Nya, punan pagid na, inig-abot sa saan? Amahan na mo. Amahan na mo. Di ba? May nga naman sa tayo, amahan na mo. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Na. Punan pagid na. Ay, may ito kayo ng Ginoo. Daghang isang moments na manglimpyo ta. Kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Sige hapak dughan. Ya sige lang ya dumot. Ana, inya inigdayon pag mong kalawat, punan pag na. Igingos pare, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan karon nga gidapit sa pagkalawat kaniya. Unsa inyo ito ba? O kana mo'y final cleansing. Yag imo nang apilang tanan. Iniguman mo kalawat, pwede nakapatyon. Pwede na juga mamatay. Kaya nga naman, lisod ni mong Ginoo sa imong bakba o sa imong kasing-kasing. Ana. Pwede na mo mamatay. Niya karon, unsa naman sa himuon aron nga imong gikaon nga nisod na nimo mahimo sa siyang mabungahon.
Kanabitang tao nga magsigig kaon, nya human mato. Igmata, kaon na sa pamagap. Masay may tabo na tawa na. Kaon, tinanong mo to yung kaon. Pero kung magkaon, higda. Ya, kaon na sa inom pagkok, tagsa ka litro. Yung pa. Anak. Masa? Oh, butang-buk no. Butang-buk yan. Ikaw mga butang-buk na kayo. Di ka na labisa. Pari na rin ko ito. Magkang liyo pa. Yan, diyan. Dalayo na kayo. Kaon lang nga po. Ikaw mga... Masa kita mo? Apat tayo ganda niya. Nakaroon para ang pagkaon mahimong mapuslanon nga nisod na siya sa imong kasing-kasing imo siyang gamiton mo trabaho ka. Trabaho. Mo na ka ng mga kargador, tanawa mga kargador, limso kay lawas, tagko kay nagkaon. Pakanaon na nimo, porte nagkuha kaon, pero yung trabaho, blog, inalsahay, guada na umaw, darog, alsa na mga bukat. Hurot sa to, imong ikaon, mahilis, mapuslanon. Nakaroon, humani mong kaos Ginoo. Matuog ka. Ayaw, trabahoan. Mao na ang BC, doon na mo'y mga silda-silda. Kinsa may membro sa silda? Managsilingan. Ikaw man imong kaos Ginoo, adto ka sa silingan aron mangliba. Magtabi mo, tabi. Dili. Mao din nagiton los BC diay. Dili oy. Inigadto nimo sa silingan, mangalagad ka sa katilingban. Pangalagad sa Diyos nung pag-alagad. Kung ang pare mo inikaos Ginoo, mangalagad may isip pare. Unsa man pag-alagad sa pare, ang una manguligta. Mo kini unang buhatos pare, manguligta. Haron ang among gikuligta, among ihatag sa mga nanginahanglan. Sana mong di mamumuto. Maubita na inig misa, ang una namang buhaton, ganamang misa, kung sa may naas misa, sipot, kulikta. Amo mong gitudluhan, nga bayad mo, hatag mo. Istorya ba taming Father Juan, ako kanil Padre, ikay kapahimuanin siya, kung kapahimuanin ba? Nako, yun sa manin mo, sa ako ng islat-slat, 500 ka donors na niya, nahimog yun, tulura ka buwan, mo na itrabaho sa pare, siging panguligta. Bito, huwag pa siya manguligta, nakakani. O kamulay sa ligan, ka na mga naong ninyo, patukod ka mong inan. Sa kinsa ninyo, tukuran siya, sumpako. Ana-ana mo, pero ang pare mo'y magpabagag naong, ari mo, donate mo dire, kaya ato ning tukuron. Tanawa, tukod na yan. Ano mura magin mong gaduda? Kamu ba, napagin ninyo ang mga yawa bita sa inyong nahon. Ako bita dito sa akong parokya, sukad ko ni na-appoint dito na himong parish priest. First pa man na akong parokya, kanang San Vicente Ferrer Parish, Liluan. Na-install ko diha as parish priest August 6, 2019. So karong August 6, mo 5 years na ko. Kibaw mo pila na kwarta na akong nakulikta niya? Mo kibaw? Awag mo kibaw, ito naman po dito. Ako lang mong sultihan sa rough estimate. Gikan na itong August 6 hangtod karon. Ang akong nakuliktang kwarta niabot ng mga 250 million. Pero ang niya sa akong bulsa, galisod kong hatag atong tag 100. Nipis taon kayo. Why so? Maura gini akong kwarta. Nga naman, kay kanang 250 million,
gigasto na sa simbahan, tanan kalihukan, mga buildings, apil pas mga kalihukan sa Archdiocese sa Cebu. Ako'y nagpakauaw. Karon ako'y tayo lang sigihan. Sulti ni Bishop Palma, inigingon ay activity nga na kinahanglan mag-fundraising. Father Siano. Sa akong parokya lang, kanang among project diha, naananas mga 130 million ang among nagasto. Sa diha las parokya, nausap ang simbahan, kapalit ng mga yuta, palibot, sobra na mga almost mga 1 hectare ang akong napalit na mga yuta. Yan, meron gitukod na kumbinto, mga 40 million na or 45 million siguro na ang kumbinto. Nya, kanang hastang balay, diya tubangas kumbinto, katong balay sa kapitan, among gipayra. Wagtang lagi. Bahay sa kapitan man, wagtang, pero kapitan, buhutan sa kayon, balhin na sa silang puyo. Anay nana ba? Hurot, pero ako sige, pakuan, pailaw. Katong kapilinya ni Fatima 2021, 2022 mga 40 million to siya ang gasto. Ako sa dato mo'y nagsiging pakauaw pamulikta isipare niya paguman Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamumot 7 million. Ako na sa'yo nag-solicit katong kapilinya upat to kabuan nako-solicit. Nakuha to siyang 40 million. Ang kang Bishop Chupilo Kamumot, tulong kasimana, 7 million. Ang among nakuha. Ato, niya pagsunod, kanto na sang National Retreat of Priests, 7 million yapon. Aniabot sa to siya mga 1 month and a half. Sige ko, solicit. Karon, nanasay, sa kapilinya ko no, gitawag nila o, phase 2. Phase 1 man itong soon, karon phase 2 na. Ang grounds, 23 million na sana. Itawagan na sa kong Bishop Ruben Labajo o ni Bishop Palma, Father, ikagyapon anihan. Yan, nanasay National, kaning Asian Congress of Mercy. Kanang mga Divine Mercy sa Tibok Asia, magtigom ato sa Cebu. Karong October, ako na saan mo head sa fundraising. Huwag akong kibaw pila i-raise na mo anak. Mo pa'y pagsugod. So kining tanan, mao ni akong trabaho isipare mangulikta. Ang among kuliktahon, kwarta para ihatag sa panginahanglan sa simbahan, kuliktahon sa namo ang kalab. Muna sa Father Joel, mo congratulate ko magikulikta mo ron din nga nagtigo mo ron. Gikulikta. Gitigo ang inyong mga kalab. Pamasin, humana ning atong istorya-istorya ron na way klaro. Maklaro ninyo unsa nang inyong gikaon. Si Kristo, naingon siya, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, adunay kinabuhing way katapusan. Unsa man ang kinabuhing way katapusan? Ibaw mo kung sa'y meaning na? Ibaw mo naramang ko'y 100 rin. Sige na lang. Ang meaning kinabuhing way katapusan, duha ka buok. Una, nadili na ka ma-impierno. Di ka ma-impierno. Kaya ang impierno, mao'y kinabuhi, amo'y kamatayon, naway katapusan. Ang langit, kinabuhi, naway katapusan. Ikaduha, nga ang imong kalipay, samtang niya kalinis kalibutan, dili mohunong. Kaya kanang kinabuhi, kung diskutan as Bible, usas meaning happiness. Muna ang langit, itawag o kalipay, naway katapusan, pwede sa tawgon, kinabuhing dayon. Happiness. Kinsa ninhi, karong hapuna, nawapag yun, dukaa. Tasa ka mo? Ang uban, pag yun na. Magduka na gani ka. Wala na ilami kinabuhi.
Pero nindot kayo kinabuhi, happy kay ka, away duka-duka eh. Tanawa, magwali ang pare, magtok ang pare, sama ni. Agas ng imong laway usahay. Pero libak ka ni, kanang libak kayo ba? Labi na yung pare inyong libakon, sus! Huwag tulgan na yun. Ganahan kayo ka. Pero, ang sa Ginoo, ang kalipay, dili makita sa naong. Dili kay makita sa naong ba? Kay kanang naas naong, kanang sigig katawa, usahay mo kalit na naghiko. Nayo ba na? O mo kay ba? Kadaghang mga komedyan na kuan yun, professional komedyan nga pag-uli sa balay, nag-overdose sa tambal. Ang uban, naghigot og busy, naghigot og habol. Natoy kaubas trabaho, ang iyang manghod. Kuan yun, event organizer. Portig yun, kamaayo mo organize. May pa dyan kayo mo sulti. Magkatawa kita, matog utos bangkogon. Kaming tanan, mahugyaw may katawa. Kaya pagkamayuhag yung mudang tabi. Usa ka buntag niya na, gahilak ang among kauban. Kaya ang iyang manghod, nakitaan sa kwarto, gabitay, gahigot sa habol. Nga silang tanan na siya, kay wa yung ibisag gamay hin, nga naay kaguol ang ilang igsoon, kay pagka-jolly yun nga pagkatao. Pero gahigot sa habol. Muna ayaw mo kumpiyansa ng kasigig katawa diha, basig karong gabi maghigot na nag-habol. Unsa may kalipay tinunanay be? Unsaon nimo pagkahibaw nga ang tao malipayon? Mahigugmaon. Lagi naman sa nang imo ino. Waisa. Imo. Magpakasahan. Dili na magpakasahan. Sige, malamang kinupihan eh. Kaning sila, estudyante, panikusok ni mangopya. Ikaw hindi. Walay sana. Kopya niya. Imo. Walay sana. Lohos lang mong mangopya. Bitaw, wasa ko kay Bang. Pero ako hindi mahumahuan. Ambot mo yun pa mo. Ang taong tinuod na malipayon, dili masuko. Di masuko. Oh. Bisag mo pang ludan ng naong. Ananin mo. Di kina masuko. Wingoro na siya. Nasayop magkagpanluwa dahil. Anaro na siya. Di na siya. Paludan. Waka kita ngayon tao ulit. Mana basta ka ng mga tao itang di malipayon, sigam din ha. Pero ka ng tao nga, happy kayo yung heart. Kaya tinuod magong happiness, di amang gunas kasing-kasing, wak na snaon. Kaya ka ng naon, usahay plastic na. Plastikan ba? Laughing at the outside, crying in the inside. Kang tinuod na kalipay, di agin na dire. Nya mailanan mo, kadi gina masuko. Asawa, ang bana nahubog, iniguli ana, ang bana, ang asawa malipayon siya kinabuhi, kaya ang kalipay diya siyang kasing-kasing, moingon na siya, hala, kaluhoy sa akong palangga, di nakalakaw. Yan ay naman. Ikalasa niya, mahal dito yan, agoday, ang ito, lab ka di kaday, so aling langga. Yan, musuka pag ito, bumili siya kami suka. Mahal dito siya, so, sa akong bana, murag yun, bata. Gusto kayo mo doay. Di na siya masuko. Pero ka ng asawa, pwede ka na tayo. Ibig nung tiwasan niya ko. Di mo na pag-out. Animal naman. Wanay kalipay. Mao naton, kano nato si Kristo. Si Kristo, mao ang kinabuhi. Siya ang kalipay. Mo na ang mga tao nga nagsigig kaos Ginoo nga tinud-anay gyud sama nila ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz,
Gipangpatay sila, gipangmartir, pero wa masuko sa nagmartir nila. Naliwat sila ni Jesus, nga bisag gilugan ang naong, gilarot ang bungot, gitamparos og maayo, gikulata, gihubuan, gilansang sa krus, wa gyud masuko. Nga naman, kay ang kasing-kasing malipayon. Ang mahal nga Birhen Maria, nagtanaw siyang anak, nagikulata, gipakauwawan, gibitay sa krus, nagbarog siya sa ilang sa krus, gaagas siyang luha, pero wa masuko. Kinsay ginikanan aning bata. Kani. Mura magbuutan og naw. Ato ko nung tabangan, bitayo na to ni Riz Mayre. Na to di ba masuko ang mama ni? Di ba moingon kaning mama ni pader ay yung binuangi. Di ko mo ilang isang pari pa. Wala sila. Mao na sila yung mga yawan noon. Tagaan ta mog sampol ha. Kanang balas pusil ba? Unsa may naa diha sa balas sa pusil. Naa diha kapsula nga gipuno og pulbura, nya do na dayoy tingga sa tumoy. Mao to si idigbuto sa pulbura, mao to'y bulupad ang tingga ug muigo sa imong agtang. Ano? Unsa may makapabuto sa bala? Di pulbura oy. Ang kantong gamay kayo nga itawag nilang firing pin. Nga kamplito to gamay na jud kay na mana na siya. Ana ato kay puno man kay siya sa kananaang explosive katong bumubuto, tandukon lang na nimong gamay, ulbo dayon na. Muna gamay ra jud kay gikinahanglan. Ana ra. Bang! Ana ra. Wa gani. Ambot pila ka nakasikan ikaw ba? Hindi man ka na piring. Pila ka nakasikan. Ano ba? Igana ba? Irapin magana. Ano ba? Kay kanang kalit ra gyud kayo. Nga naman, puno man siya sa explosive. Karon, ilisi ko na ang sod ana o bus. Bus ba ka ng yuta? Balas. Amo dito ko sa Cebu, bus. Sand. Now, gini nyo. Sand. O sige, ilisig sand. Sige, balas. Mo iso dito sa kapsula. Kanya ipadukduk sa firing pin. Moingon na lang ng firing pin. Uy, nabungi na lang firing pin. Di kinambuto. Ano man, wa may sod nga explosive. Sa ato pa po ng sod sa kasing-kasing kalipay, bisag unsaon pa na nimong tandog sa mga kasakit, pakauwaw o uban pa, di kinamuriak siya nga masukanon. Kaya wa may sod nga kasuko. O ang kalipay o ang kasuko, di man na magkuyog. Muna kung kanon ni mo si Kristo, siya man ang kinabuhi, siya man ang kalipay, inighuman ni mong kaon ni Kristo, ang imong naong mudanag, inigawas ni mo sa simbahan. Muna gitawag ko transfiguration. Di ba karon mao na gisgot as gospel? Transfiguration. Tanawan ninyo, atangin ninyo, kamo mga youth, kamo may timpantay usahay sa pultahan, no? Tanawan ninyo kanang manggawas, inigumag kalawa, ay inigumag misa ba? Kanang nigawas, ganidanag ang naong, ikakanang nisod ang Ginoos kasing-kasing. Yan, nagani nigawas, mag-aana lang. Saya yawa lang yan po na yung nisodan. Gana nisod kasing-kasing. Anak. No. O na siya. Ilahan ni Musnaw. Karon kali koleksyon ta. Nang mga naong dia. Nagtuo mo na Father Joel. Pamutan na. Kita mo na niya tanang naong dia. Anawa. Di ba? Usay mo pakatawa ko. Nagi mga naong magkalit kay mo abli. Dali na dyan kayo ba? Makatawa din. Nagi upan. Digin mo katawa. Naman dia. Di nakita man din. Nakamo. Sige na mo pakatawa. Sige na. Niya, pag kita yung katawaan ninyo, magundang-undang na po sila. Sila, ikaw yan. Ang kasing-kasing na puno si Hawa.
Listen kayo, makataon ba? Hard to please. Di ba, nakamatay mga, ako, nakasuway ako mga napo, kauyab sa unang. Nadyo ko yung mga uyab na kahian yung pakataon. Kinahanglan ginusa ni mong kuot ko. Ay, nasindihan akong baba. Kuotol kayo kalipay. Sindihan na mo. Oo na siya. Alam mo, lawag kayo sa kalipay ba? Lawag kayo kuotol kistanan. Nasa iyo ba na kumuyab sa una ka? O pag ganin na magkaduol, wala, smile lang. Ano sa may gusto ninyo, kanang uyab na kusmulog na o smiling? O, tanawa nga na, lagyan mo na. O sa ganahan ninyo nga mama o papa, kanang kusmulog na o smiling? Kanang may mga patirti ka ron. Lamihan yung patyo na yun. Sus, kaya din mong imos-mos diha. Alam na lang na, kaya smile. Ginoo ra gyud makahatag ana mga igsoon mo na klaruha o preparar ang imong kaugalingon inig simba unya apili gyud tong makapalimpyo sa tong kasing-kasing liturgically speaking gikan sa penitential rite hangtod gyud sa kanang sana immediate preparation sa pagingon I am not worthy dili ko angayan mudawat kanimo apil jud ka diha nga kinasing-kasing unya ang pinakalindot na magtakdo na sila ang buhat na Diyos nun. Mauna na muingon ang pare inighuman ang Ginoo mo iningon pinagis pare natapos na ang misa na yung pananang pamlakaw ka mo o gisangyaw ang maing balita niya ang usa na ka-wordings dada ang kalinaw ni Kristo. Pasabot dada ba? Kanang i-share mahimo na tang mga missionaries Eucharistic people kanabang kusog nang mupaambit sa kalinaw dili sa kagubot sa inyo rong mga silda way galinibakay nawa nganong galinibakay mo ipaambit ang kalinaw ni Kristo niya usaha man pagpaambit kung ikaw maoy libakon, unsa may buhaton? I don't care. Unya kung siya mo'y dunay panginahanglan, I care. I don't care. So tanawa ha? Kanang nang libak nimo, magsiging libak nimo, moabot ang panahon na wa na siya bugas karon or way ikabayad sa eskwelahan sa iyang anak. Nya ikaw na kay gamay katampo bayri ang sa tawag na tuition inigbayad nimo unsa may ang isulti nimo mo na siya thank you very much you care for me nya mulibak pa to mulibak yapon ano lutaw dili mulibak yapon to isa dai ang katong yang kasangga bas libak pa dai gibayaran man kuno imong kuan gibayaran man kuno tuition sa imong anak kabuutan ya anak mo sige man nimo libak isa nagtuod ka to gibayad kinawat mo sa to pusok kay mangawat kay na siya barangay ka trabaho na mamurakot ba na diyan to gibayad ang yan sa to yang bayaran kay naman kinawat to niya may lang to kasi wala ba buwa-buwa ko nang baba buwa-buwa ingna lang yapon, I don't care. Human, nasakit siya, na ospital, operahanan. Dako kay mayroon way ikabayan. Nya niduol nimo ang yang igsoon kahilak. Nya mingon ka pilay mayroon mga 150,000. Nigala wala pa sa kuy kwarta nya dai unsa tay mamon sige lang ibaligi ako ning akong house and lot kay akong ibayad sa ospital. Imo nang ibayad, house and lot, baligya. Ang imo sang iprinda, 150,000, bayaran nimo dito sa ospital. Uli sa silang malay, ikaw diha na lang ka naghigda sa kilid dyan. Kaya naman kay balay. Nya mo hapit din siya nimo, dahil salamat kay sa imong pagbayad ha. Ngano niya man ka maghigda isa nga ako mang balay akong giprinda para nimo. Ang sabay yang pation,
Ngayon din sa mo, day ayaw ka higda, adto ka sa among balay, dito ka higda, ari lang ko sa kanaganing folding bed, ikay higda sa katri. Kaya ngimong ibayad sa akong kinabuhi, bisan pagpatyon ko, dili na ko ikabukti nimo. Ato rin ka lang balay, higda dito, magsige na itong pangayo ni mong sorry. Sorry kayo day, nga nakalibak ko ni mo porti, ginakong daot ni mo, ikaw man day mo'y nagmahal na ko. Nya grabe man yung sakit, cancer man, apagaw, mapatay din siya. Nya iyan namang isuhat sa iyang last will of testament, na kung mamatay ko, ang ilang pamilya, maunay manag-iya ning akong balay. Ito na kay balay. Nya, ganahan ka na. Ikaw na sa'yo makanser. I don't care. Di ba? I don't care na mga balay. Ang importante, nga atong giampingan ang atong isig katao. Kay kanang atong isig katao mo na gibasihan ni Kristo, ang atong gikaon, naingon siya, unsay inyong gibuhat sa inyong isig katao, mo na inyong gibuhat nga rin kanako. Ang measurement kay inyong gigamit sa inyong isig katao, ang sukdanan, maurasan na akong gamiton nganha ninyo. Anak. So kung mo care tag maayo sa ato si katao, ang Ginoosan mo care nato. Musod siya nato, mo protect siya nato, maglakaw-lakaw ta nga dili na mamatay. Bisan mahug pa ta sa balhabal, mabuak atong igo ra nang mabuak ang lawas, pero ang kalag intact. Hindi ka igo si mong lawas, imong buak na doolon ni kasi imong kaulo, mamatay na kay na. I don't care. Akong lawas, mamatay. Pero di kini mamatay akong kalag. Ana rin ka. Napatay na yun. Pero asa man imong kalag? Asa man? Langit, impyerno. Mana? Langit. Sige, katapusan lingi si imong tupad din. Ingna. Ingna imong tupad ba? Ingna. Sugod karon, ikaw na importante kaysa akong kaugalingon. Na ikaw na mao'y importante kaysa akong kaugalingon. Sige na, ingat. So, ambot, nagkatag-katag naman niya akong sharing ninyo, pero bahala na mo dihang motigo, basta ang ending point sa Eucharistia, magkahiusan ta diha sa lawas ni Kristo, mamoy atong gisigihag kaon, pinaagi sa gugma, sa kabalaan, o sa atong kalinaw nga Diyos nun. So diha lang sa kukutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pinaw ta, mapabarog pa mo. O, nabarog. Nakabarog mo. Okay, Angel, clap, ha? Kusog kayo. 1, 2, 3. Wow! Okay, sige. Kay napaman oras, yung may mga pangutana, open forum daw. Okay, kung na kayo pangutana, no? Kay Father. So, pwedeng mo doon dili, tapos mangutana, or i-raise nyo yung kamot nyo, kami mo doon. Sige. Sa gawas, pwede po, apil mo, na kayo pangutana diha. Ipay naan. Naan. Kaysa ano? O, ikaw kay si Arman, na kayo pangutana. Utana lang ko, Pads. Unsay kalainan sa espiritu o kalag? Na philosopher, ato lang na pangutanon. Ang technically speaking, ang kalag, mauna ang individual spirit nga gi-assign nato. Nato ba? Or sa mga living things, kinamsa na sila yung mga kalag. Pero, kung mahislot ka, espiritu per se,
ang espiritu is nagsimbolo na sa Ginoo, nature of God and angels. Pero ang espiritu nga i-assign sa particular person, mo na siya ang kalag. Pero espiritu ra gina silang duha. Duha na sila kaklase. Mo na ningon si Kristo, ang akong espiritu maoy hiusa sa inyong espiritu. Kay ang atong kalag mao na siya connection to the Holy Spirit. Pero ang atong kalag ato na gina. Sige, tagahanta mo kuan ha. Tagahanta mo gamay nga kuan lang. Description. Unsa may naas kalag in relation nato. Na. So mo na mga basic nga gihuptan sa kalag in relation nato. Una, the principle of movement. Tungod kay naatay kalag, ang tao makalihok. Muna ang tao nga wa nay kalag, di na maglihok. Mura ka ng tao nga bisag magmisa, magtuay na mo, pasabot ana, hapit na mawagtangig kalag. Ana, bitaw, kana na yung mga tao na nga kanang kumatos. Kanang kumatos ba? Ana, di naging maglihok. Tungod na kay, hapit na. Gamay na lang kayong kalag, nag-function. Pero kanang active kayo, kanang ginigingon na, unsay question? Anak ka mo, kanang active pa nagkalag. Mana principle of movement. Ikaduha, the principle of intellect, intellectual capacity. Kana ba makasabot kung imong tudluan na siya'y intellectual faculties. Ang gadaan na ang kalag. Muna ka nang patay, bisag usaw na ni Bugsulti, di na ginausabot. Kana sa inyong mga anak, o imong bana, o imong asawa, nga imong sultihan, din agyon mo sabot, pasabot, nag-aanaw nagkahanggamay ang function siyang kalag. Nya kanang din agyon mo sabot, patay na. Gitawag na sila brain death. Ikatulo, ang kalag maoy principle of emotion. Emotion ba? Okay, kusi ako nun na imong tupad. Kusi ako. Kusga. O na ayay. Ato pa, mubati pa siya. Na pa siya emosyon. Active na yung kalag. Pero imo ganang kusion, na di na mubati, awan na hapit na namatay. At tanawa na mga minatay. Bisa kung saan mo nagduslak-duslak, di na muiking. Nagani ko'y uyuas pagagawan na pagkamatay ko no kay daw man to kay siya. Gusto man kayo mangilog o mga yuta. Ang baba ko no ba, ning nangaw bayo niya ang dila, ni saka, ni lari. Niya nihiwi pag yung pagkamatay. Pagdangatos po ni Raria, gidukduk ko no nire. Gidukmok pa. Aron matarong ang iyang anangari niya o man, ibutang-butangan na yung pick-up nila kanang kapapapuha para dili pa kayo maklaro. Pero nahiwi ang baba. Pero tungod lagi kay wanay kalag ang iyang lawas, gidukdok, di na mubati. Ikaw pa, ang kalag maoy principle of individuation. Kana bang nagkalain-lain ang atong naon? Kana ilang gingon, no two persons alike. Ang naghatag nato o kayuning, mao ang kalag nagihatag nato. Ang Ginoo naman sa infinite beauty. Infinite ba? Way katapusan. Muna makahimo siya lain-laing tao na di yun magkaparihas ang naon. Bisan ang kanang identical twins, di gina parihas. Naday. Wow, tungod na kay kalag. Tanawan ang gilubong sementeryo. Gilubong sementeryo ba? Inighapwa. Mailan pa nimo? Di na magtapad ni Father Joel. Arang-arang manignaw ang Father Joel. Pupariha na lang
Lumag. Di na sila kay Kapader Joel ani, no? Kay Kapader Siano ani. Nga naman, nangatak-tak naman ang nakapa-individual, nakapa-unique nato sa atong beauty, kaning atong mga muscles. Ang nagkupot ani, ang nag-hold ani atong mga muscles, mao ang atong kalag. Mawagin ang kalag, mga tak-tak ra ni siya. Kaya inay mong tupad. Inay mong tupad ba? Na malata ra ng naong nimo. Malata ra din na. Karon proud kay ka. Imong naong inana malata ra na. Kay mubiya manginang atong kalag na to. Sooner or later. Nya ang kuan, ang ikalima nga gibutang aning kalag nga gibutang nato kanang individual spirit, the principle of immortality. Kana bang dili mamatay? Naanas kalag. Mo na ini kamatay nato ang atong kalag magdala aning atong gihuna-huna, magdala sa atong gibati, magdala sa atong movement, magdala sa atong naong, magdala sa atong tanan nga naa nato. Nya matod pa ni San Pablo, ini kamatay na nato, ang atong lawas nga niya sa kalibutan madugta, pero suluban ta og bag-ong lawas. Nga parihan yung naong aning atong gisulob karon, pero di na to siya mamatay. Design na to para sa eternal. Nya doon na kuno isuluban og bagong lawas aron isugba sa kalayo, doon na sa isuluban og bagong lawas aron ibutang sa langit. Ang ikapoy man mo. Mo na siya ang kalag. Pero ang spirit is a common spirit nga nag-reign sa tibuok universo, tibuok kalibutan, nga way naong. It's the pure presence of God and His power na adihaan ng Spirit. Pero musod na nas tao, nga tao ko nagkalag, it is a specified spirit. Di na nagbawion sa Ginoo. Mura na akong gamay amot, Father Joel, daghanin ka kamawan na, sir. Bugang na. Sige. Mura to, Brad. Okay, salamat, Father. Uy, parang may nag-crash course kayo sa ano, no? O, di ba? Salamat. O, kinsa pa? Ayun. Pila na question ang pwede? Tatlo. Okay, second question, si Nanay. Re, pwede bang mga lawatong nagkadungog ko misa sa TV? Dayo, ni undang man ko kay moari na sa simbahan. Di rin ako nakakontinue sa akong maminaw sa TV nga misa. Di man tagakalawat sa misa sa TV. Di rin ako nakakuan. O pwede bang mga lawat anak? Kanang nasumpay ba? Kay gibiyaan naman ako TV nga ako gituan kay paingon ako sa simbahan. Nya pag-abot ako diri kay mao may kuan kanang naabot ko nga nakadungog ko sa ebanghelyo dito, nakaabot ko diri santos-santos na. Nakalawat na ka. Kung pwede pa ng mga lawat ko yung anak, ay preparasyon man ka sa atong kaugalingon, ang mga tubag sa Ginoo. Nangutan ako, kay mas malabawan mo kaalaw yun anak. Okay. Salamat. Kanang panalitan o uso naman na ro mga social media o sa TV na misa, pwede ba ato ka mo attend og misa sa sinugdanan hangtod sa paghumas wali nya ari din kasimbahan kay santos-santos na aron makalawat na ka. Ang tubaga na yes and no. Yes and no. Na kano sa man siya mahimong yes. Mo ni siya ang yes ha. Minaw mo sa yes. Naminaw ka og misa. Samtang nag-ilis ka padong mo simba. Nagtuo ka nga ang misa alas 8. So nag-ilis na ka pagka alas 7. O niya, pagkubalan ni mong ilis, kay padong na ka mo simba,
Samtang nag-ilis ka, sige kag paminaw sa misa. Paglakaw na nimo diha sa imong TV or sa imong radyo or sa imong cellphone, wala, umanang wali. Pero alas 7 pa imidya. Adto dayon kasimbahan. Sus pag-abot nimo ang misa day alas 7 man diay. Pag-abot nimo santo-santo naman. Yawa na ba yung misa sunod? Kana pwede ka mo kalawat. Kaya wa man nimo tuyuan. Pero ang no, mao kini. Kapoy kay kadto si Panin, minaw lang sa komisa, online bitaw ni misa da. Minaw lang ganito sa inyo. Pag human yung misa, samtang nagmisa, naminaw ka, naglabas ka gamay, naglungag-lungag ka dito. Nya pag abot na hapit na santo-santo, tabok lang nga to simbahan para kalawat. Di mo ginang ituyo. No na siya. Dili pwede nga ato ka mo simpas pikas, ari ka mo kalawat pikas, di na pwede. Kaya usa ka misa is independent from each other. Mo nang gialawat pud ta nga makapangalawat ta, bis kaduha ka mo simba anang adlaw, kaduha ka mo simba pero lain-lain nga misa, pwede ka mo kalawat og kaduha. Kaya ang epekto sa usa ka misa di man nimo makarage sa sunod nga misa. They are independent from each other man. Kay usa man na ka whole celebration. Di man na parehag salida sa sini nga pwede nimong i-sumpay-sumpay. Okay? Salamat. Okay, klaro yun ha. Sige, one last question. Sa likod. Naan, mangutana? Wala na. Going. Salamat. Okay. Salamat na kay wala na. Okay. So kay wala man, tindog tanan para sa ating pasasalamat kay Father. Okay ha, kusog ha. Okay, buti ng Diyos. Okay, buti ng Diyos sa akin. Ang mga lungkot na mo. Okay, buti ng Diyos sa iyo. Okay, buti ng Diyos. Okay, buti ng Diyos sa kanya. Okay, buti ng Diyos. Okay, buti ng Diyos sa lahat. Iparang ang mga itaas at ipagaywan sa bayan ng Pangindak at sumayaw saya. Ipahayag mo kapatid, okay buti ng Diyos, okay buti ng Diyos sa lahat. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y magpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, pagpupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, ang buhay ko sa'yo'y iaalay. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may bigyan pagpapalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Okay, sige, likod. Tapos ang ating mga servers, pwede lang kuhanon ang snacks. Ang bili servers, lingkod lang. Okay.
Okay, para sa announcements, no? So, ang ating misa ay alas 5, instead na English na Mass, kay BEC Day man, no? Bisya. Okay, sige, picture daw. Kaway-kaway kayo lahat, picture ka na. Father Maribo, Father Res. Ang ating mga pinalanggang PPC, please. PFC. Okay, tindog ka na, ha? Kaway-kaway. Alright. Ali! Picture! Okay, sige. 1, 2, 3. Tapos video, ha? Belong, believe, become. Okay, 1, 2, 3, go! Okay. Sige, lingkod para sa announcement at maghintay ng merienda. Alright. Alright, sige. Malingkod. So, parang sinabi ko kanina, ang ating misa ay Bisaya. So, ano mga leaders na English? Kabalo ba wala lang Bisaya? Okay, may nasa na Bisaya. Sige. Tapos, di ba? Application kaagad ng ating natutunan kay Father Chris, Father Shano. Ano yung application natin? Lahat na hindi nakakompleto ng misa kanina, mosimba. Alright. Kaya pag na-late kanina, dili, no? So, sige. Anyway, may sasakyan naman. So, dili magdaling-daling, ha? So, pag umanin ninyo makamerienda, maitapon lang ninyong pinagkainan, pwede mag-CR na para hindi mag-CR pag nagsugod ang misa. Okay? Tapos pag makapahilamos, no? Maka-CR, makahugas ng kamot para limpyo mga lawak, sunod na sa simbahan. So, inod ko kanina, pwedeng umupo sa atubangan. Okay? Pwedeng maupo sa atubangan. So, punuin muna sa loob. Pag hindi mapuno, pag puno na, sa labas yung iba. Alright? Pero bisa na sa labas, walay mag-cellphone. Ha? Mga batanon, okay? Mga nanay, ang mga anak, di pahawakan ng cellphone. Alright? Hindi pahawakan ng cellphone. Tapos, ang gusto makapicture, human na sa misa. Okay? Ayan na, di pa pwede ngayon. Kaya baka pag nakapicture kayo ngayon, may kunin na kayo, no? So, ang picture ay Father human sa misa. Nasakta na nagsuot. Okay? So, mga 4:30 siguro, ipakita na namin yung sinabi namin video kanina na summary ng pastoral activities natin sugod ng January 2023 hangtod December. Okay po? Okay ba ang nagsuot? Okay. Ngayon, yung mga di magdali-dali, gusto pa lang magsagot ng question, ay daghan pa, no? Daghan pa premyo. Daghan pa premyo mga youth? Okay, daghan pa. O, pwede pa. No? Pwede pa kayong maglaro. Okay? Pero ayaw na, after the mass, tapos ay magpa-picture or ayaw nila magpa-picture, pwede na umuwi. Okay? So, kung ano yung sinakyan nyo na pumunta, yun din ang sakyan nyo pa-uwi. Okay? Sige.
was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, lift the